الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryamisi ko agama Islam. Petuan tanupman nagyang kuto di tano di kapagusaya si ko mga dadabiata ng mga ulawla amapia. Yesu piagusay tano si ko dapat nakapakatalingo maubulan na Ramadan na miapo tuluto kagi ayad na inusay tano nagyang kuto ang mga pipia galabak o di na mga balas si ko bulan na Ramadan. Giso kitab إتحاف الكرام بشرح كتاب الجامع في الأخلاق والآداب من بلوغ المرام. Paman na piyamil ini mga hadith si ko kitab Bulughul Maram makapantag sa giyang kuto mga paparangayan udi na giyang kuto mga ulaula mga dadabiatan na mga pipia. Mga pagaryamisi ko agama Islam ayaw to mapumagusay tano amya pakalangkap tano nagyang kuto annahi an ibtida'i ahli alkitab bisalam. Yang kuto kisasaparan wagamatan wagama Islam si iku mga Muslim bayran na pagunai o di na gyang kuto sirani muna manguraw ko salam si iku mga Yahud agus mga Kristiyan. Agisiran bituan o agamatan wagama Islam ahlul kitab. Tanodan tano mga pagaryamisi ko agama Islam ka sumanga Yahud agus sumanga Kristiyan na adno tuwa aturan san wagamatan wagama Islam sa giyang kuto kipupantagan tanukiran. Aya paman na isa pa na kaya pagusaya tanusaya na kagi madakalasi ko mga tungaling tano mga ginaway tano agyong kuto ba paman na tanto siran udi nagyang kuto igira aya inapadairan na sa mga Kristiyan na nagyang kuto ba paman yan tantuiran paman na gyang kuto lagi dubairan di maslasla gyang kuto mga Kristiyan adigyan ko to ang mga pagariran ang mga Muslim. Paman na adin si erakatan wap ketuo na paman na bidad. Agyang ko to akipapantaganian si ko mga Kristiyan agus su mga Muslim. Igira su mga Kristiyan mipupantagian o di na agyang ko to ba paman na mipagpadaian na paman na may laing kau nagyang ko to kalangasian. Agyang ko to ba paman na kapian yan ni ulaula. Way na may kasigyan uta mga pagariran ng mga Muslim na di rano to panggulawlaan. Di rano to panggulawlaan. Agyan ko to ba mga pagariya paman na epitero rakatano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyan kaya hadith tigyan na la tabda'ul yahuda wan nasara bis salam wa idha laqitumuhum fi tariqin fattarruhum ila adyaqihi. Ayaman nagyang kaya katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi so paman yan na kipupantag no Muslim si iku mga Yahud agus mga Kristiyan. Paman na pamakindagantan wa ya pipia kanta no katukaw agyang kuto paman yan na bitikan o Muslim o kipupantag niyan sa agyang kuto mga Yahud agus mga Kristiyan. Tigo nabitan wa Muhammad la tabda'ul yahuda wan nasara bis salam. Dini wa tigyan na pagunai o di na pangunai so mga Yahud agus so mga Nasara. Oto, paman na dini watigyan na pagunai so mga Yahud agus so mga Nasara, mga Kristiyan, bisalam sa giyang kuto akipanguraw ko salam. Paman yan ang mga pagarya na kanaba andad ni kailayang ka sa giyang kuto Kristiyan o di na giyang kuto Yahud, giyang kuto Hudyo na bagiraw assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dito papakain wagamatan wagama Islam. Lagi kapkribat o paman na sabuad rakatano. Paman yan na igira aad na bulayo ka iya na Kristiyan na napsulaman niyampan.
kauto aya di manguna sumalam. Na diuto mapia mga pagariya misi ko agama Islam ka ini sapar katanwanan unabitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuto sumakapantagun sa giyang kuto salam. Napituro penunabitan wa Muhammad at tigyan na igira inimbela kayusiran. O di namin ipaguma inyusiran sa giyang kuto lalan. Ay man niya na pilala ka o ka na miyabala ka giyang kuto Christian o di na giyang kuto Yahud. Na tigyan na faidha lakitumuhum fi tarikin fattaruhum ila adyakihi. Ira tigyan na miyabala kayusiran kulalan sa Muslim na miyabala kiyan sa lalan na giyang kuto Yahudan anta ka giyang kuto Christian na dindagan yusiran. Sinusira na yaman na niya napakaw kita sa giyang kuto masimpit sa giyang kuto alalan. Sama no to na di sira nabagan. Di kiran imbagay basiran mukit sa giyang kuto paman na loo ka giyang kuto alalan. Kapaman na sisiran indudug sa giyang kuto kilid o di na giyang kuto bibira giyang kuto alalan. Di na ni paman yan na rakwaga matanwaga Islam sa giyang kuto paman yan na di kapakay ubatan sila masu mga Yahuda o mga Kristiyan naguditan o kiran imbagay agyang kuto paman yan na dayaan sa agyang kuto mga karsada igirayamanan yan na minimbala ka tanusiran. Agyang ka na hadith na ino sayo mga ulama tano at tigyan na padanan sa agyang kuto min adabis salam paparangay dadabiatan sa agyang kuto kay panguraw na ko salam. Amata na tigyan na sa katano mga Muslim basta Muslim sa katano mga Muslim la nabada ul Yahud na dita no pagunaan sa mga Yahud agus sa mga Nasara, mga Kristiyan o di na sa mga tawa, mga sarwang, mga kuffar bisalam sa giyang kuto akap sila makiran. Apaman na dita no silang silaman. Ang kayo to mga pagarya misi ko agama Islam liannahum a'da'ullah nakagisiran na mga ridway siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Apaman yan nasirangkon na mga ridway siran wallahu subhanahu wa ta'ala nasu salam giyan ko to kapamangani sa salam giyan ko to pamanian na kapanguraw sa salam na kabenarbuanan o mga Muslim min hukukil muslimin ba'duhum ala ba'd giyan ko to dulun-dulun na aniran rakatano buan na mga Muslim rakatano so kalilintad ang mga Muslim pamana sa katano bu ang mga Muslim pamanian na ipanguraw tano so salam sa giyan ko to mga pagaritan o mga Muslim so atigyan so kafir aginan sa mga Yahud, o di na sa mga Kristiyan, o di na sa salakaw kira na kanabaira na paparati aswallah, na daabayra na kabenar sa giyang kutwa kipamanganin tano kira na kukalilintad. Na ayat tigyan awajib siya katano mga Muslim, na hajurhu na giyang kutuba pamanian na tepelis tano siran. Paman na tepelis tano siran, anta aka kerarangitan tano siran, paman na makapantag si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kaya paman yan na bubaya, agus surarangit na sibuan ng si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi diyan na paman yan na suwallah na inisuguya rakatan, agyang ko to akap kabubay ay tano si iku mga pagaritan wa Muslim na pangalabakan tano to kagi filla para to si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mong suwallah na inisaparian, agyang ko to paman yan na ipkagudian so mga Yahud, agus so mga Kristiyan, agus so salakaw kiran, na kerarangit ikagud tano mambuto si kuma ginawa tano kagi para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni kapagusara sa gyang ko to abubaya agus iku kagud. Pamana sabu sa kaya bubayan Allah na gyuto ikabubayan tano na samambu sa pamanyan na ikagud Allah subhanahu wa ta'ala laboro na gyang kaya mga Yahud kagayaman na niyan na kerarangitan siran nu Allah subhanahu wa ta'ala na lagi demambu ak kerarangitan tano siran. Mga pagarya miyali sa Quran, wanto na ikang bida na giyang kaya mga Yahud, awuso mga Kristiyan. Pamanian na, giyang iman to ang mga Yahud, pamanian na pulanganiran sa mga pagaritano ang mga Muslim sa Palestine. Giyang mga pagarya, giyang kaya oras na kailangan na ditanod kabelag sa ikong mga panganitano. So mga pagaritano sa paman na Palestine, ugupan siran wallahu subhanahu wa ta'ala, tabangan siran wallahu subhanahu wa ta'ala, sa giyang kayamasa nagyang kutubap kilay tanod apaman na daa Muslim abanian di kapmentayan nagyang kuto apaman yan na di kapamuno asi ko mga pagaritano sa Palestine. Okay. Nayakambida niya ng mga pagarian nagyang kuto ami aluy wallah sa suratul Maida ayat ay 82. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim di wallah la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina asyraku
wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Bida mga pagarya su mga Yahuda o su mga Kristiyan. Dia kaya mga Yahud na ayad nakatir wallah. Na tiga ketendu ka so sira no tuwa mga tao. Paman yan na maylut agyang ko tuwa kariridu ayran si ko mga Muslim. Maylut. Paman nagyang ko tuwa sumusubra agyang ko tuwa kariridu ayran si ko mga Muslim. Susubra agyang ko tuwa paman na rarangitiran si ko mga Muslim. Asiran su mga Yahud agu susiran no tuwa mga tao. Paman yan na di siran di mana ko to si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Basta Yahud, natangkadang ka din, napiyakay katiyar ka din wallah. Pitero ka din wallah, at tigyan nagyang ka na Yahud na may tuagi, paman na may lutatan tuagi ko tuwa kariridu ayran si ko mga Muslim. Penanggila nagyang ka na mga Hudyo. Oy. Awiya ko tuwa mga panan ako to. Nakatendu ka paman na tigu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko tuwa marani sa nagyang ko tuwa kapiking giginawain si ko mga Muslim. May marati nagyang ko tuwa mga Kristiyan. Koto, so mga Kristiyan, na kanabatan wiran di pamono udi nanganinsan paman nagyang ko to rarangitiran kaino to mga pagarya kagi sisikiram nagyang ko to mga ulama Iran paman nagyang ko to mga ulama udi nagyang ko to mga barasimba paman nakanabasinan di paman nakapur bida nagyang ko to mga Yahuda gusto mga Kristiyan so mga Yahud na mga takaburan na mga tao mga tawan na naayad nakabairan na mapula-pulang so mga Muslim gina na mga pagarya away. Nudan tanu agyang kaya pagusayin tanu. Tigyan na ugaid ati mga ulama ida sallama alayna usiran mani manguraw katano sa salam asiran ni gumiraw assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh na ida sallama alayna ida bada'na bis salam fa innana naruddu alayna sumbagan tanu siran koto paman usiran ni manguna paman na ipamanganitan nyo rin sa kalilintan na gumiraw sila na assalamu alaikum warahmatullah na sumbagan tano siran. Paman na ruka sumbag. Ugay na uba ka paguna na di ka pakay. Uba ka gumiraw assalamu alaikum. Ugay na usiran ni sumalam na sumbagan tano siran. Kagi swagamatan wagama Islam na mapiya swagamatan. Dinul mukafaati swagamatan nag-agamay niya kang bebalasa. Kang bebedala. Ako tayo man na niyan na upama ko pinggulaw lang kasama piagyan ko to Yahudi aguso Kristiyan na penggulaw lang nakasira naman busama piya kagigyan ko to swaga matano na kang bebalasa kang bebedala wal ihsan nagukapi piya kang bilang ataw swaga matano agama Islam so mga Muslim alhamdulillah ka mapiagyan ko to mga dadabi at tano mga ulaulatan sa tawat tigiyan apipi ang kanian basta amo paman na o ataw apipi ang kanian apia pen kafir nagyang ko to ba apipi anakas kaniya naman bu paman nagyang ko to pikilain ko naman bu agyang ko to bedal o di nagyang ko to sambi agyang ko to di niya ni kapipia so Allah subhanahu wa ta'ala na ayakat ruyan la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim ayaman nagyang kayakat ru Allah mialo sa suratu al-mumtahina ayat ay kawalo. At swallahu subhanahu wa ta'ala na kanaban yan inisa para sa iku mga Muslim. Susira no to ada sira na pakimbuno ay si iku makapantag ko agama paman na kanaban na pemuno aso mga Muslim. Paman na lagi duba mga sibilyan. Paman na mga sibilyan ang mga Kristiyan. Walam yukhrijukum min diyarikum magunaba kanira na piamugaw si iku mga darapayo. Antabarruhu magugyan ko to akapipi niyo kiran ako kipi paman na kipaginuntulan niyo kiran kauto paman na basta akanabatan niyo na pumuno anabatan niyo na pamapuno ako kunabatan niyo na pakawasi ko mga darapatano na kanabata na barakatano isa sa parwagamatan wagama Islam agyang ko to paman yan na kapipi tanukiran kapipi ang tanusira nagu makipaginuntulan tanukiran ang mga tao. Gina ni paman nabitikan wagamatan wagama Islam. So mga ulama tinagyuto paman na mimbabil mukafa gyang kutuba kabasa ko kang bebadala lamma kufu adahum anna gyang kutuba paman nakanabatanuiran kebinasai nagyang kutuba paman na bedalantan wagyang kutu kaperan na piyapian tano siran mambu. Fal Islamu dinul mukafaati wal ihsan. Aswagamatan wagama Islam na paman nagyang utuba at tatano diniyo lalayon
asu agama tanu agama Islam na agama kang bebalasa kang bebedala agugyang kuto akapipia. Faida sallamu alaina narudu alaihim na igira asumyalam siran sialam tanwiran nagyang kuto asumbagan tanu siran. Untay anto na ukit akasumbaga tanu kiran. Agi tenudan tanu ha anto na ukit agyang kuto aka asumbaga tanu kiran. Mialu yatigian agyang kuto sifat agyang kuto lapiat agyang kuto pamanna kasumbaga si ko mga Yahuda gusto mga Christian igira si alam tanwiran ng mga Muslim bian naqul ayakun naftir untano tanu dini wagyang paman ini pamang dua agama tanu agama Islam ayakun naftir untano na wa alaikum agyang kuto wa alaikum paman narutano butumana wa alaikum la taqulu wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh nadita no kuno ptero nagyang kuta wa alaikumussalam batano ron isumpat nagyang kuta wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh paman asita no butuman asagyang kuta wa alaikum agyang kuto ba paman na kap kompleto agyang kuto paman na kapakanduda ko salam na paman na rakabu uto o mga Muslim paman na rakirano to so mga kafir na igira paman yan na siyala matanuiran na ayabu paman na pakandudun tanukiran nagyang kuta wa alaikum. So Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naginan ipaparangayan yan ula-ulan yan si iku mga Yahud sagyang kuta masanian igira paman yan na idha sallamu alaihi so mga Yahud sa Madina paman nagyang kuta ba si iku masaw nabinad na mga Yahud sa Madina na igira siyala miran so Nabi tanwa Muhammad na ayakon inisugo yan udi na aya din yang kira ni tero nagyang kuta wa alaikum agu inisugo yan si ko mga sahaba radhiyallahu anhum atige na kulo wa alaikum na ayatruan yung sagyang kanan na mga Yahud igira sila makanwiran nagyang kuta wa alaikum rutano buto man na sagyang kuta wa alaikum nagyang gayap na hadith na paman ini pamang doon yan nagyang kuto natarruhum fi tariq ila adyaki paman na igira aminin bala katano siran si ko mga lalan nagyang kutuba kana batano siran pagalagi ugay nagyang kutuba indedegtano siran sa gyang kuto masimpit alalan gyang kuto masimpiton annana la naj'alu lahum wasat at-tariq aw ahsan at-tariq ayama nagyang kuto katero nabi na kana batano siran bukai sa gyang kuto paman nalo kagyang kuto alalan uri nagyang kuto mapya sa gyang kuto mga alalan kagigyan ko to ba alian na hada aduun lillahi azza wa jal kagigyan kanan na ayamananian na mga tao pamanian na mga ridu ay wallahu subhanahu wa ta'ala fayajibu an nuhainihi na paliugat siya rakatan wa mga Muslim agiyang ko to pamanian na nagyang ko to ba paman nadita no sira na silaslaan udi na kanabat paman nagyang ko to akidita no kirap man piki ilay agiyang ko to paman yan na sabab sa giyong kuto paman na kariridu ay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala narita no sila nagkababayan anita no si ko Imam Ahmad bin Hanbal paman na si Imam Ahmad bin Hanbal na igira sumya gadagyang kuto Kristiyan na diniyan din nakarawan milay dipipiding su Imam Ahmad rahimahullah kagigyan ko to ba tiyan ande mane kapagilay ako sa giyang kuto mga tao aya katero iran na wallahu sutuhan na telo udi nagyang utuba Peter iran na so isa nawata wallahu subhanahu wa ta'ala wal iyadu billah nagyuto paman na di sira na keraw milay o Ahmad bin Hanbal tigu wallahu subhanahu wa ta'ala wa may yuhinillahu fama lahu min muqrib sa tawa hinaan wallahu subhanahu wa ta'ala na dakda ketuon na bawang bagay sa manang paman na sabab sa gyang kuto rarang ito Allah sa gyang kanan ang mga tao na paman na demam bakiran bagay sa manang di nga sila na yaman na niya nagkabagan sa gyang kuto paman na gyang kuto manang amapiya paman na gyang kuto baad na limita wagama tano agama Islam nagu mga pagariyam isi ko agama Islam aya paman na sabut dan waya piya kanaba paman yan na gyang kaiya paman na masatano na kanaba tano minde dato so agama tano agama Islam kanaba tano si ko darpa aya dato udi nagyang kuto aya gobyerno na su Islam gyang kaya yamanan yan nakatatagutan sa gyang kaya mga darapatano na makakakalamatan importante na sabut na no gyang kaya hadithu nabi tanwa Muhammad kapag adna oras na minde to su Islam na paman yan na keto ka ng mga tao YouTube si bitikan wagama Islam di ka pa kayo bagyang kaya kakadnan tano na baka sa yamanan yan na
bangkay gida minin bela ka kaso paman na ridway na bangaw na yamanan yan na bangaw no pek ilay nagyan ko to paman nakapkerarang itikiran wallahu subhanahu di mga pagari kailangan nagyan ko to ba mata guru katan wagyan ko to mapi pamikiran wagi aya ka pugu saya tanu saya na sabab sa gyang ko to Petro unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam panabatan no panemindi dato suagamatan wagama Islam paman na o si isagyan kaya mga derpa paman na aya dato aya gobyerno na Islam na kepakai okay na sagyan kaya derpa tano na di kepakai kagigyan ko to ba paman yan na datano panemindo to suagamatan wagama Islam tigo mga ulama fala naj'alu lahum wasat at-tariq paman na kanabatan kidan imbagay agyan ko to loo kagyan ko to alalan kagigyan ko to paman nakapsugid sagyan ko to alalan na padanan sagyan ko to kabenar o muslim wa inna ma naj'al lahum janib at-tariq ayat tigin imbagay tano kiran nalalaniran agyan ko to emanan yan na paman na agyan ko to tampar sa kilid o dinagyan ko to bibir agyan ko to alalan o dati ko mga ulama la namna'uhum minal murur na kanabatan sila ng pagalangi sagyan ko to ay manan yan nakapsugadiran sagyan ko to mga lalan o paman na kanaba nga sila ng paman na pagalangi kanaba nga sila ng pagrna sagyan ko to kapagukitira si ikulalan walakin natrukuhum yamurruna min janibi tariq o dati na pabayan tanusiran sagyan ko to ay kapagukitiran nagyan ko to si ikong mga kilid nagyan ko to lalan wala nada'u lahum masat tariq wa ahsana tariq na kanabatan kiran imbagay agyan ko to mapias ko mga lalan agugyan ko to paman yan loo kagyan ko to alalan mga pagari agyan ko to baka ba sa Qur'ano ay manan yan na sagyan kay adar patano na agyan ko to ba paman na malu ka budisipat ya ginawang ka malu ka budisipat ya ginawa ka paman na kanaba agyan kay adar patano lagi dagyan nga mga dar pamisen ay paman nandudakal nagyan ko to mga Kristiyan. O ba kasi binang pangalang na miya sukar kairan. Paman na gyang ko to ba ada pa na mau maagyang kai paman yan na kapag lubakatan sa gyang ko to paman na batano sila na palupita sa gyang ko to mga lalan. May mga sudar pa agidagyan na mga rakatanusan ay manan yan na sa ingad aya dudakal paman na aya agama o kada kalano ko mga tao na mga Muslim na kapakaid na gyang ko to ay manan yan nakapik ilay ni ukiran sa gyang ko to paman na panduan wagamatan wagama Islam ugay na kana banga sila man pangalangi o di na banga sila nakabasa isa marata anta ka banga sila na manan yan na banga sila ben parenga sa gyang tap banga sila din na palabeda sa ko mga lalan di kapakay aya ra wagamatan wagama Islam na ukaparo nagyang ko to ba singa siran indudug sa gyang ko to mga lalan gyang ko to masimpit si ko mga lalan naro sila nagpakaw kita wala sang kan wallah sama dakala mapya pengning tanu si ko Allah asiabutan wa gyang kaiya paman na hadithu nabi tanwa Muhammad sa gyang ko to makapantag sa gyang ko to kanaba pagunain sumalam su mga Yahuda ug su mga Kristiyan ugaid na upama ko salaman tanuran na ayabuay sumbagatan na gyang ko to wa alaikum mga pagariya yung ito baka basa ko di tanong bublagan so mga pagaritan sa Palestine, mga Muslim, sa ko ito mga panganitan. Pamay pamanganitan siran, abal siran din pamanian na bayaran din makwag yung ko ito kapakataban o di nagyang ko ito tabang wallahu subhanahu wa ta'ala balasangan wallah sa madakalamapya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.